everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Honghong ni Maruang. Tiguang na kay ko. Dili mahimong mamatay ko nga dili na ko ikapasa sa laing mga kamot ang maong bahay ug yuta. O kami ang pasahan mo ini, ato ni? Oo maning kamo ang imong pamilya. Og tabangan ka ni Atty. Rolando. Oo, saman maning, ha? Minahana kining midoon ni mo. Hukom na dia. Sige. Good. Sige, ugma. Pangandam na lang mundaan. Kay human sa panhiyod to, mangadto na ta sa maumpay. Nagkatuog man di ako nga nag-akbo nga. Dinig ko sa typewriter ni Mama. Si Papa. Tingali mauli. Marla? Nagbanta ka pa ba? Pa, Oh. karon pa ka mauli? Oo anak. Tod, may sabutan ta. Unsa man na pa? Panahon nang ilubong nato sa kalimot ang mga sakit nga kagahapon nato ni Baya. Ha? Nga na pang nakasulti man ka anak pa? Kinahanglang biyaan nato kining dapita, Marla. Unsa? Ug asa man ta paingon? Mga bang taglaing bahay? Dili ta mangabang. Doon tayo puyan nga lugar nga libre ang tanan. Unsa? Mao ka na, anak. May ati manunong tabay. Og suhulan ko aron mo ati man ini. Buti pasabutan na nga ang akong sweldo. Akong matigom para sa akong pag-retire sa maabot. Dili ba? Ha? Unsa sa una-una mo? May tando ka na ba sa nakigsabot nimo pa? Oo anak. Og sorry nga, wa din ako ikonsulta nimo. Pa, amahan ta ka. Og nahibaw ko nga dili ka mohukom. Kung wa ka makasiguro nga makaayo ni natong duha. Kung mao ka na, okay kang mamiya na ta ining dapita? Okay kayo. Kung mao ka na, maitingali nga manghipos ng daan sa itong mga butang. Kay ugma, mamiya na ta din eh. Ugma? Ugma kidayon pa? Oo anak. Ugma ta mabalhin sa bahay nga atong ati manon. Ugma cute. Pero nganong tinalian man kayo pa? Kuan, mao gusto sa tagiya sa mong bahay. Wa ka mahibong ana kung nganong tinalian kaayo ning iyang gustong pagbabalhin nato. Sa akong una-una, tungod na kay mubalik na yun sa gawas ang nagatiman sa mong bahay ug yuta. Mao pa? Diday taga dinian nagatiman anang maong bay? Oo anak, dili ta ka din eh. Busa gusto siyang nagpuyot atas mong bahay, sa di pa siya mabalik sa gawas. Unsa? O kun mao na, di na lang kumatog. Di na lang kumutrabaho ugma pa. Kuan lang, panawag lang sa inyong opisina o paranghin nga mo-absent ka ugma. Unsa? Mo-absent ka karon? Oh, emergency lang kaayo, Elgin. Pero doon ako isulti ni mo bahin sa mga retrato nga imong gipakita nako. Ug sa hunghong nga nabati sa imong inahan. Makapaabot ra na, Elgin. Unsa man ka importante imong lakaw ugma? Importante gid kaayo. Kauban ako ang akong papa sa akong lakaw ugma. Og sultihan talang unya ka kun mobalik na kog trabaho, okay? Ipanangid na lang ko ni Sir Palihupi nga mo absent ko ugma. Okay, pero kinahanglan mo to nga dayon ka ha. Kay daghan tag istoryahan.
bahin sa namatay mong inahan. Unsa? Kun mo na, isulti na lang na karon LG. Unya na. Dili mahimong isulti ni nako nimo sa telephone. Sige, good luck na lang sa imong lakaw. Okay, bye. Bye. Hinaot ta. Nasayop na ning akong na-research bahin sa mga nahitabo sa inahan ni Marla. Labi na gyud sa hunghong nga napati ini. Pa? Oh, Kada ko ang trakti karga nga gipartya sa tungod. gipadada ni Atty. Delo. Aron kargahan sa tanan ta mga butang. Unsa? Hangtod ang ato mga butang dadon na nato. Oo, Marla. Maneng, Maneng, ano bang dinalian man ni nga atong pagbalhin? Gabi pa man ni nahukman. Ayon lang panguta naman ang nananang trakti karga. Ipakot na lang ang tanan ta mga butang. Sakay anak. Nahala, maumang ka ha. Pero, maarang ka ha ng atong mga butang anang bae nga atong balhinan. Nga wa pa man ka ha ka makakita, ana. Sa kadako ng trakti karga manang. Naniguro ng daan si Atty. Delo nga maarang ka ng tanan to mga butang. Sige na, lihok na mo. Ay, ipauwahin ng mga mabuak ha. Kanang mga supa mo ay unahang ikarga. Pa? Mura man ko kikulpaan. Ikul ba ang sound sa? Ining kalitang pagpamahalin. Relax, Marla. Ay kabala ka. Nagkasiguro ko nga maayo atong kaugmaon dito. Kaya watay gastuhan dito. Gikas kuryente hangtod sa tubig. O ingon man sa maintenance sa bahay. May budget ng daan. Nya, swelduhan pa ko. Mo na ako nahipotngan pa. Ha? Libre ang tanan dito. Swelduhan ka pa. Buti pa sabot nga. Dilikit pa balibad ang nag-offer ni mo nga mamuyo ta dito. Ha? Wa ba na ni mo na huna-huna pa? Wa na. Wa na, anak. Pero sige na lang. Ay importante nga misalig na ko ang abogado. May pili na ko aron na mo'y caretaker sa mong bahay o yuta. Oy! Niya man ni si attorney? Attorney? Marla, sakay na mo. Muuna tas mong bay. Magsunod lang na mga butang. Ha? Dili na mo. Mag-abot na si Atty. Delo dito sa bahay nga inyo balhinan. Karon na ta mga to? Karon na ha. Dili na mo. Noon sa mga Marla. Sige mga panghupaw niya. Excited lang ko sa tong balhin ng dapit pa. Gusto na ko makakita ini. Doon na lang ta. Mao ba? Dili day kayo lang sa syudad, attorney? Muna na kanindot ini dapita. Kaya mahimo karang magulian din niya na ta. Wa man ko'y bahay nga nakita, attorney. Hangad si Babaw. O makita mo na. Kanan na kong bahay? Sa ibabaw? Maunang among puyan? Kakaraan? Mao na ka na inyong puyan. Gikan ko ng adawa maning, Marla, ang Villa Alpamero. Mauna. Kada ko na attorney. Ug nagbuntaog siya sa bungtod. Swerte mo. Nga kamo ang napili ni Atty. Delo nga mupuyo anang maong Villa. Pero sa tindahan na ilang attorney, hagtod karon. Wa pa ko magkasabot kanong kami ang napili niya. Bitaw, kalit-kalit kining pagkabalhina. Ayaw na lang yung gasula inyong nauna bahin ana. Ang importante karon nga libre na mo sa tanan ninyong gastuhan sa panimay. Nakalingaw lang una ko research din oy. Basing pag manawag si Marla nako. Ug ako na masulti niyang akong na research bahin siyang inahan. Maram ko gikulbaan ini.
Maghunahuna lang gani ko sa gisulti ni Marla bahin sa kamatayon sing inahan. Mutindog na akong balipo. Tungod kay dili ni normal. Okay. Sa katapusan niya nagyuta sa tubangan sa dakong puntahan sa Villa Alpamero. Uy. Hala. Kakaraan ako dining baya. Solid ka ba to? Okay, okay. Niya na magyud mo. Mga naog na ta. Oh my God. Kadako yun. O kakaraan ining baya? Sila na ba ang bagong muatiman sa Villa Attorney? Kami. Ang tanang yawi. Ang tanang yawi sa pultahan ng baya. Uy, kadaghan ka na ng mga yawi. Laghan kayo kwarto ka ng mong villa. Musadagan sa yawi. Oh, sige, salamat. Dili ba mong hadlukan? Ha? Nganong nangutan na magkaana, lo? Manginaot lang ko. Nga maabot ka mong pipila ka adlaw sa pagpuyo anang paya. Oh, uy. Nung, Nga naman. ihadlok pa minimo? Manay. Kanang lakaw na. Manay. Umanay mong panahon sa Tigwa. pagpantay ng baya. Ang hardin na lang ang atimanon mo. O makayo ka na kanimo. Hadlokon man ta. Di Isog ko tanig na. muatiman sa hardin. Ang ako ng apo. Uy, Sige. Mayong pagpuyo sa Villa Alpamero. sige na. Oh, Ato ni. Usab to tigwa nga, oy. Manghadlok man. Ay, tunyog tagda eh. Mo gito iyang tingog trailing kayo. Nahinugo lang to sa iyang kuan sa iyang kwarta god sa pagtiman sa bilya. Pwede naman pugsilduhan lang gihapon siya, dili ba? Inyo na nang diskarte. Dali. Nood tas bay. Aron makita niyo ang tanang palibot sa sod sa bilya. Kini, mauni ang yawi sa main door. Naana. Abli na. Wow! Kadako na ining suod sa bay. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.